Aray. Ay, salamat. Nakumalagyan ko brush. Tulog sa ko eh. Tanawa lagi oh. Kilipat na po kumarke ba? Tanawa na tug hantod asa ng kagahi nimo. Hulaton ra gyapon ta ka diri ah. Bantay lang ka. Pagtarong mo ning laglag na to sama lang, itakas ko akong hana. Itakas gali kong hana. Sure lagi ni pre. Sure lagi nga na wala man mo nagdalagbag. Alam mo na, pre, di na kinahanglan na ang chika. Matik na dito pre. Nya no sa pamantan yung manakayan ni. Maabot lang, maabot lagi tong barko ron. Abot ang barko gano sa paman gani. Abot pa Ang taon pre, ba? ganino. Sumuka ni oy luoy kita diri sige tagpungko-pungko. Maabot lang yan itong taon. Maabot, ugay pa kayo. Oo, nano. Oh. Mo na to sakyan? Oh, mau na ni. Tara sa gulat na to. Tara gani. Kali mo ba kay mas nabiyaan ta? Ay, kamalaka. Pre, di man na lagi na mo larga, good. Mo na ni ha, mo na ni. Mo na lagi ni. Managay ka di ay. Mo gani tara na. Tara. Pasamal ta. Nya pre, on sa imong masulti. Sure mo dyan nga lugar ato ang tambayan karon. What mao lagi ni mo to balik dirig di lima oh. Grabe walupa diri oy. Tanawag tarong. Di ka mahayan oy. O, naggingon ako si mga pre. Worth it imong pag sibat ng hana, di ba? Ito isa. Pamilyar mo ato niya? Di ba mo to si Dep? Bus Dep? Katong tagiyasaran Pinas ba? Alamihan na eh. Kajut lang. Ay, nakapal yun din ako. Dep! Hoy! Bus Dep! Bulmarke! Madyo! Di kamay na. Kamay na. Ni uli na di kagi kag-US? 2 days na ko diri, gikan pa ko US. Nagsamal ka dritso? Dito ko saman. Galaw. Oo. Tarawa pre. Pero, tagkag yung pagkaon. Imo ni pagkaon tanan? Ako wa ni tanan. Ikaw rin nagkaonan eh. Ako ra kay conserve og energy kay mag jet ski ko ron. Jet ski? Sa ang energy nimo imong gamiton pang jet ski. Oh, tama. Ani mo pati pati may makasabay dira. Tang ina. Tara! Tara man tayo na. Uy, tara. Ano? I can see you waiting for the phone to ring. It's been about a week, but you still heard nothing. Tell me, do you think this is the way to spend your Saturday night? Mangkas lang ko, din muga ko sa Boss Parke. Play game. Let's go, boy. We can stay up tonight and rewatch all the films you like. We can order out and sit tight. There's a good chance you should take it. Coming down the dance for so long. When you're done with the girl, I think you should go somewhere. There's nothing that can be Kamusta man mga pare? Grabe, lingaw kayo no? Unsay lingaw, hastang lingawa. Unya, kanang kumusta man imong experience, pre? Wala bay sulit kay bay happy kay ko nga nakaanhi ta diri nga lugar. Eksakto ra ba nga nitakas ka kahana? Sakto kayo. Walay pagmahay sama sa akong giingon nimo. Pagani na po si Boss Dep, oh. Gaya no, ang jet ski nga experience ba? Okay, no, di Sulit basta kayo, basta. sulit. Thank you, Boss Dep. Wow, Junis Dep. Balik na po na og kuan, balik na sod. Pero, kaysa, murag gi daladala ra ko yung istorya ni ba? Uy,
Saan naman po? Asa man to imong gisaad ngayon ka nga daghag mga chika diri ah. Di na mo na makalimtan para sa imo ha. O asa man? Kalma hay. Irene, Irene. come to daddy. Animal unsa man na? Unsa man na? Chika. Katsika na. Unsay chika nga angkol man na? Hey! Pahuno nga. Oy, oy. Usa man? Pulian na lang na. Uli. Pulian na lang na. Tay magka. Uy. Pulian na lang na. Ah, uli na lang sa Irene. Muli ko? Uli na lang Irene, uli. Kabalo kalayo pa biya akong gibiyahian ay. Sa muka jud di mo oy. Gara man ka makay klaro. Pre, ay na sige reklamo. Ambutin niyo eh. Pweh! Pagtanong ti ka, nag-enjoy ta sa tong lakaw, wala? Nag-enjoy. Nag-enjoy ka sa jet ski ganina, wala? Nag-enjoy. Oh, naraman day na. Ay na pangitag chika. Tupog ka no? Oh, Pero sigurado jud ko pag uli ani kasampan jud kong hana. ah. Ikaw na bala diskarte diha. Labas na may ana. Asis ako pre.